Maayong hapon. Maayong hapon. Ay, ma'am. Ngayong hapon, ma'am. Saka, ma'am. Di, Ha? ari na lang ko. Bon, ni ako ba kay anong pagpahibaw nga wala bangko ugma. Sa Miyerkules pa mga bli ang bangko. Ah. Unya, nabalaka masad kay ko ninyo good nga kahibaw ko nga wag gyud mo ikagasto. Lagi, ma'am. Pero pahibaw unti ka nga mahimo ninyong gastohon ng kwarta sa bisag unsa ninyong gikinahanglanon. Tinuod ka, ma'am? Oo, Ay, salamat. Wara bagid may kwarta taon, ma'am. pero Bon, ayaw niyo palabig pagkatag ang kwarta ha kay mahibungan niyo mus mga tao. Tinuod yun ka, ma'am. Sa Miyerkules, sa ngit-ngit pa, si Simon ang paadtuon. Ipadadid to ang usa ka sako ha. Si Simon lang atong pakuyugon kay para way mahibong. Ay. Salamat yung taon, ma'am. Kay bawo ka, ma'am. Si Simon, murag nabuang sa kalipay. Ay, ang duha ka bulsa, puno og sinsiyo. Gakalitan siya. Nakalitan, ma'am. Pero ako na lang gipasagdan nga. Nihakop og sinsiyo. Kaya gisuod sa bulsa, okay na naman. Bigyan lang. Pero di gyud ha patakag pakatag lagi sa kwarta kay na daghan kay mahibong. Maulagi. Abi mong gud nimo Bon. Mas maayo nga papel di bangko ang gamiton kaysa sinsiyo. Kay og sinsiyo manggod, delikado kaayo. Mao ginay pirmi na ako isulti niya, ma'am. Unya, mahitungod sa inyong bahin. Unya na nako ihatag ha og mailisa na sa bangko. Oh, okay na, ma'am. Mao na husto, ma'am. Pero Bon, bisag papel di bangko na ang inyong gamiton, kinahanglan magmatngon gihapon mo. Kay mahibong gyud ang mga tao og diin mo kwarta. Mao gyud. Ana gyud na mag-agi, ma'am. Busa kinahanglan gyud bunino nga magmatngon gyud mo. Di gyud mo pasaya-saya kay mahibaw-an ta. Kautob sa mamahimo, ma'am. Buhaton yun na mo. Musa ka lang ka ta, ma'am. Sige, okay ra ko na kay hangin sa diri sa gawas mo. Ma'am, Oh, nalagay ka, ma'am. ni ako kay Mon, mapasalamhaton kayo ta nagianhita ni ma'am. Importante kay yung tuyo. Oh, jay, ma'am. Ay, ma'am, mga unsa taning inasal manok, ma'am. sige sige. Pagkaon ganun gidamon? Ang nagumbira man sila dito, di nakadag yun noon ko noon. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Ngaon na lang ta, kita lang tulong ngaon. Early dinner ba? Di ba? Sige sige. Ay, ma'am. Mon, paghukad na kanon daan ha. Okay, okay. Kay lami arabas to ba oy? Di kay pait di sa tamis. Sakto ra gyud. Sakto yun ko, sir. Tuba man to ni Rizalon, sir. Ang mananggot ato. Mao na ang bahal og ang dawat, gisagol ni Ray. O ba? Maro may nang upawa. Kaduka ra ba ko sa akong giinom to bala. Omo, Salamat bitaw kayo sa inyong atiman ako sa inyong gidalit na kung lami kayong pagkaon. Ay, pasensya na ka kaysa mong kapobre, sir ha. Ah. Pobre Para ba? bitaw namin kadalit. Okay kayo eh. Maayo kayo. Maayo gani no kay ikaw. Lumunday. Kaliwat yung most din siya mga gwapang. Buyag taon, sir eh. Yan, di lang kong dugay. o sige, ay kitagam, sir ha. Oh, Ay kitagam, sir ha. Balik ko yung tagamay. Balik yun, sir. Oh. Oh, mao lang gihapon to, sir. Andam lang kong tuba. Sige. Salamat, sir. Kain naman to nang. Ang unsa man? Ang katubang ang ipaputos ni mong inasal panok. Akong nahatag ni Simon. Oh! Anong mo mong gihatag ni Simon? Di man kay mitas nagputos ko na aman siya, iya magipangayo ako lasang gihatag. Nagkawa, kay wagay ko mukha og tarong. Kay kunahon na ko itong manok. Adto ko silang buni. Kay bawiun to na kong inasal nga manok. Gidastok turugok nga dako. Nay, adto lang sa tasamoy, nangita si tatay
tatay nimo. Ngano naman sab? Abi ba nimo sweet? Si tatay ba, di lagi mo sugot na mga bang tag sinina na ako sa kasal. Ang mga sosyal mo parente, mauho siya kung musulubo na ko. Inabangan. Unsam na si Gusto tatay niya mo. bago, Jud. Unsam na siya sa una. Sugot siya. Karon di na. Wa mo siya klaro eh. Ato na lang dito kang. Pagsulti mo para magkasinabot mo. Kinanglan na to paspason, sweet. Uy, maapsan niya ta. Di pa mahuman akong Buda. Kinanglan ba yun si tatay? Patahian, Jud ko. Muadtor lagi ko. Pero unahon sa ako si Simon kay kuhaon ra kong inasal nga manok. Unahon sa lagi na to si tatay. Sunaon-sam kay muadtor ra bitaw lagi ko. Sa bang inasal ba? Inasal ba nga manok ba? Mahurot niya to niya kaon. Ato tong kuhaon na, kuyag lang ta na. Na, tara na. Pila ba nakabuok manok ka ba? Usa ra gud pero tako kay tanan may kay pagkaluto. Alam ni kito. Ano ba? Ako ang tunga ha. Mga lang ta. Pero hapit nagpusoy lang kong ching, yung mga itagsabaw sa bisataan. Ayaw pa. Sige na, to na to. Kay hotdo niya to niya. Ato, paano ito siya? Importante, ug maayo man ang mensahe ni ma'am. Dili siguro gusto si ma'am nga mapakyas ta. Oh, good. Sipiat ganita, o paksit yung bilbil na to, good. Action kitang mahay. Mawa pa si Flor di mo. Kita niya pa ta sa unang ang sa atong tumong. Wa pa gyud makumpleto nga lampos. Tinuod ka bon. Mao nga onya ra ta makaingon nga dato na ta kanang wala ta gikahadlukan. Kasabot. Sabot man. Kada ko minisaya ani mong gisulti. Tag Spanish na kadi masabtan. Bosa ikaw, patuod gyud ha. Bisag unsa isulti nako nimo. Minaw man. Permiti kang ipaminaw. Eh, kikabaw ba akong sakto na mo ah. I know that you are a genius animal in this world. You know that? Oh, come on. Where did that happen? Where did that happen? Katuday imong gikumkum din na ni hakot pa si Cynthia. Unsam na for the boys? Natural naman na. Oy, kaya ano, pagbukas ko na ako sa sako, daghan kag sinsiyo, mura kong nalipo nagtanaw, oy! So what? Oh, come Mamati ka na ako, God. Unsa ka Simon! pang pilig? Ang manok ba, man? Kuya man! Manok! Manok ba nga hinatag niya ng munday? Imo man kita. Para kuam to. Ato sigurong gikaon na to mon. Pero gihatag mo niya ako! Hatag na ko. Ako ato. Giputos kitog daw sa saging ni ng munday. Kuy saan na to, kay igo ra gito gitunol niya, di ako ra sang gidawat. Nyahain naman. Si Munday? Munday. Ay, ang manok? Ang manok lagi. Wa na. Hurot na, bukog na nabili na. Kusugim ka unay. Masangil pa ka. Sus, lamiya bihagdog bagay ni mo eh. Tara na eh. Nanti ko no. Burot na na. Pugi ko! Ogi, kagi karon. Dili ito imuhang manok. Kawa ni mo eh. Buk na nga to eh. Sinong Munday gahatag ato eh. Ya ikaw gitunulan. Ako lagi. Imo nga nang gilitok. Oo, niya na mga siya na ako gani. Mon, nindot kinig timpla ni manuka mon. Ano nga siya, gami Ya. kuno kayo. Midawat lang ka. Wa ka kabawag kang ginsa to. Ah, hutan na pagod kinsa ka klaro na anak Simon. Tapa niya oy. Biya to aritos ng munday be. Mutan nagkang ginsa gid do. Eh kung nasayop si lang munday, ato tong bayaran si Matoy. Akaw to ah. Oh, koy. Ano gusto mo adto ko? Adto ah para siguro. Ah, bahala tayo. Sayo ko. Pasig. Sige na. Ay, di boss na. Lagi.
Patay ko na pa. Hina. Sa kong hawak. Naputo ipikasin oil diya. Bon, iabot na lang ninyo. Magpuli-puli taghilot ha. Na may umiga din na. Kana atong gamiton kay nindot na. Napay na bilin oh. Wak. Sila mo na. Tulur ka. Kinutol eh. Pamalit na lang tani mo kindi. Adi, Ha? butang na natin para mabahin gud. May hati. Ikot. Pagkara, adi tabunan ha. O niya. Ikay pasan dito pa daw ilang mamamparo. Ha? Hangtod sa bangko ha. Mo di ingon niya di ay. May gingon. Magpakya makuno siya tricycle. Padong dito sa lungsod. Hantod lang sa bangko. Sige, nya. Ini ka humag tibuok ana. Di ra may magbahin. Pagguwat sa iyang kabubuton ay pagbuot. Nya gon. Ini ka human ani pailis. Happy kas lungsod ha. Mamalit ko. Ikaw ay pagdalikod ka. Purado ba ni mo? Niingon ko, kuwata ang pagbuot ni Mamamparo. Kaya siya may dunay dakong katungod ini. Ikaw, di man kaapo ni Don Andres. O man ka maliwat. Siwan liwat. Naliwat ko gamoy oy kita katong Don Andres Bernijo. Mura man tog SWAT. Ako mura lang kog pulis. Sabi ka naliwat. Ang kaliwat nila, katsila man. Ako di ay. Katsila ka? Oh, Nailong ni mo. Katag kayo. ay lang. Nginoon, murag pulis. Nga naman. Pito kay imong ilong. Iya kini, saan man eh? Ako sa to dito. O yatod. Sige. Ya. Ya, doon magkatay bahin ani mo. Ay doon na lagi. Dita thank you ni Mamoy. Usa pagkuwat. Kay Andir ta niya. Sabot ka. Niya, kadaog ka ni. Taong ko yung taon, di ka taong. Ya, asa mo kagi ani mo. Dagang mo tao. Laktot lang ka. May nagsubay sa daan yun. Para di halata ba? Kung na kayo masugatan, hindi na lang nga bunga sa sinigwilas. Sabot ka. Sige. Iya ra mo nila sa kuha. Una ta kuha. Oh no. Boss. Sige. Isa. Kaya mo. Kaya mo. Sige. Hindi ko kita. Ha? Hindi ko kita. Dali. Sige. Hindi na. Pagkanday ha, pagkanday mo. Ayan di. Kita mo. Ito na, pagkanday. Ay, kinuha. Pero gusto rin pasabit. Hindi na yan! Hindi na lang ito.